amping-amping lang punta sa pag-comment kay mostly happy na balaod ron sa social media nga ug sa imo welcome back to my YouTube channel. And for today's video, so this istorya is all about ka na pa rin mag-post o mga pagkaon sa social media, sa Facebook, sa Instagram. Wala mong istorya ron. Maunsa magkasulti ano mga taong hilig kayo mag-post o mga pagkaon sa Facebook, sa Instagram. Ang pagkaon, wala ni sikretong ikaon, puro di sa Facebook. Yeah. Wala itulo. Okay. Ni sikretong ikaon, puro nag-ibuan, sa usap, sa gabi. Wala Facebook. Wala Facebook na. Yeah, daghan pa yung comment. Yan pa yung comment. Sabi nagsinakol. Oo. Parang may naamoy ako hindi maganda. Gabing linubihan. Wala na. Comment nga. Wala mang hatag. Wala mga hatag. Hinap manok pod. Oo. Facebook gyapon. Facebook yapon. Sabi, tingnan ewan. Tagae. Wala man tagae dayon. Wala naghatag og manok tinihaw. Kunay kaon-kaon. Wala ko nagkakaon. Maglitson pong pista. Oo. Tagam. Na. Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. Maita ulo ko. so super paham no about ato. Mostly naman good ron sa mga pagkaon ni pang post naman good sa social media. Pero apo ganit punta kabalo kana ilang gipost og ampuan pa po na before gikaon. Or una ang picture sa pagyampuan or sa super paham no. Kayo na man gyud mga generation karon di naman gyud nato nga mapugnan yun anak na gyud sila nga kanang bisan unsa lang gyud i-post mga pagkaon nga kuan man ilang pagkaon ng adlaw, food of the day mo na. Ayun. Basta gipost na ba generation Z nagkukunoron. Millennials. So kung na gani mag-post nga which is friend mo, it's either ako gani super fam naka experience pa jud ko tong yung mama gani ha sinakol nag-post ko din. Na-comment dito nga giingnan ko nga dalo ano. So ako ra pod siyang giingnan na nihaharap ko pag-reply kay unsa po nga po ako awayon tang ako may nag-post niya. Kung mo pong awayon, lisod na pod kayo no kay lisod sayon ang paghimo matod pa ni Jack Ma, it's easy to start a war and it's hard to stop the war. So kung di ato naman yung likaya magkagubot-gubutay no kung mo comment ta sila mo muna sila, di mo po na ilaha. Ngan lang tagdalaw niya kasi ito mga layo ramang gupod sila kay naas to all masampit ramang gupod unta no. Itong gayong kapos kong sinakol, ginganlan kong dalo sa comment, yada kan makakita ato des. Wala po na ko, hindi tagal mo ko ni, katani hahara kong reply, mo ito din. Wala na ko, kanang matrigger ba, pagka-away. So, kita may na-adere sa social, naman ta sa social media, di, kabalo na tagon sa ito, mga dapat i-adjust, kabalo na ta nga. Social media na siya, it's either i-bash man ta or i-please sa mga tao. Ha? Nagyabo ning kalibutan ispangi ignon kung nang hinambok anang Kalubinan. Pag sinapukit sa bunganga, ngipin mo ang dessert mo. so kalibuinhan tuyo ito kan ang yapon di man gud yapon di man gud yapon ang mga palibot ra man gud namo di man gud nagpahinambog sa kalubinan. So ang amo ra ngatot ani ug unsa i-post sa Facebook kita kay kabalo naman ta nga social media na mo comment lang ta dire ta mo critics kay ang critics gani ang comment na siya okay yan na kay positive ug negative pero comment mo nga mang critics na ka kana magsingi na kag pambesyo di na po na maayo. It's either noon karon kung maka-comment ka sa Facebook maka-post ka na may balaod ron. So kung mag-post man gani na imo kauban nga pagkaon niya naibog ka i-DM ra direct message dili kay imo pangalan-ngalanan og unsa na siya na hangul dalo pero para nako kabalo naman ko kabasaon sa mga kuan ani nga social media kung unsay comment okay lang negative positive okay lang man as long as wala lang gyud nang hilabot sa personal life.
Pero kung ana gani mga comment nga mga negative na kritiko na kayo kanang kuan na kanang makadaot na. So sa mga mo comment, kuan lang kanang amping-amping lang punta sa pag-comment kay mostly happy na balaod ron sa social media nga ug sa imong sorted to screenshot na yun na siya tingam mong evidence mura na nangatan nimo. Ug sa mga tao po diri sa social media kung medyo may pagka-uwi ng atong i-post, medyo may pagka-arty-arty pod gamay yan ay mo comment dito ay ram po kasuko kay mo man social media, di ba? It came from the word social, di ba? So mura to siya super fama kung isulti this day kay magama na po sinakol. Don't forget to subscribe dayon mag shout out ko og mag 1K na ko. Bye bye mga amig sinakulon niya.